and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to. Nagduka na ko pag-usap. Igakos ko ni makugod kayo. Kung sa may mamahimong sagputanan ng tanan, hinamdumi lang kalulay. Mahal di ka. Mahal kayo. Sige, huwag na natagbalik. Cesar! Gano? Tana! Asa? Asa? Kadlawon pa lang. Mamiya na tagikan din eh. Asa? Ngano? Ayaw na pagdaghan pagpangutana. Basta dali na. Mamiya na tagikan din Pero eh. ngano man? Kakalit ba? Sa palang orasa ko? Huwag asa sa tapaingon. Bisag asa. Asa? Likaw na. Pukawan na si nanay. Mamiya na tagikan din eh. Sige. Ikaw ang mahibaw. Dili mahimong maaptan mi din ni Harold. Hain kay karon, Jane. Naa ka ba? O ba niya ng lalaki? Nga mo'y mipasakit ni mo. Siya ang mipatay sa imong apuhan, Jane. Ug ang hinungdan nga nagwa kanimo ang imong gisabak. Busak kasi lagi siya. Panibas ni siya. Dili siya angay sa imong gugma. Gigamit ka lang niya. Gigamit ka lang. Gusto na. Gusto na! Diyot lang. Naana. Cesar, karon na mo ka karong oras, anak. May tuyo ka. Pasaylo ako, nay. Pero kinala mamiya na ta din eh. Hunsa, pero kano man, may problema ba? Huwag ko masayod, nay. Apan, hinaot pang tangawa lang. Kung mao, nganong dinalian man ni atong pagbiya. Ay, pasayloan ay nga na-disturbo ang imong pagpahuway. Akong sa, gipadali-dali na ko si Cesar. Buot ko untang mubiya na usab ning atong nahimutangan. Sa kahadlok nga mahimong matultulan ta dinhi sa mga sakop nila ni Madeline. Pero okay na. Katog na og palik na. Ha? Jane, abi ko... I'm sorry. I was just being paranoid. Jane, Sige na, Nay. Higda na og balik. Kay mo balik ko sa mini Cesar sa among lawak. Habi, dali na. Sige. Pasaylo ako na sa disturbo. Hoy, kaso nak. Tana, Jane? Nganong lain pa ng akong gipati ron. Kanong kalit kami kusog ng kulba sa kundukan. Tungod na tingali ni kay napugbuat kong kalit ganina. Hinungdan nga kalit sa mga nagpapitik ni akong dugan. Ay, mahigda na kong balik. Bigla na sigbalik sa kama nga nagtakilid sa pikas bahin. Wala siya matingog. Sukad pagbiya na gikan sa lawak ni nanay. Naglibog ko sa ipakita niyang lihok. Pero matapad ako sa pagkita niya. Jane? Wala siya matingog. Posible ka nakatugdayan siya sa iyang paghigda o balik. Kuhaon ko ang iyang o giunlan ako sa kumbukton.
Focus ko niya kugot kayo gikan sa akong luyumpahin. Human ko niya paunlan na siyang bukton. I love you, wifey. Baka ko na. Kriminal. Husto si Harold. Kinahanglang katag hustisya ang kamatayon ni Lolo Polo o sa ako untang anak. Dili mahimong magpadako sa kong gipati alang imo, Cesar. Kipakakon ka. Gigamit na ko nimo makausakay kayo ni Ana. O dili na mahimong magpadapa ko nimo karon. Dolo na gikos na imutangan nila ni Jane karon. Mag-ausan lang ka, Mario. Ug maabot ako dito. Ma-surprise karon si Cesar sa akong pag-abot. Sa dugay katuigan, gihangad ko nga makabawas ni mo, Cesar. Mga estudyante pa lang ta. O karon niya, makabawas na ko ni mo pinaagi ni Jane. Hingpit ka noon niya mawaha karon sa akong dalan. Oh, unsa na? Sorry Masing. Nga natugaw kasi mo pagkatuo karon. Pero, ingon man ka, i-update yung ka. Pasilo, karon nga, nakatawag ko ni balik. Animal. Abi kog, hain ka ng animal ka. Unsa na kong gisugo ni mo? Unsay hehe? Boss, nagtuo siyang wano mo siya masundi kagayin na. Nalimpat niya ang uban ni mong mga sakop. Pero, dili ako. O nga akong kauban nga dito may pistudaan kawa sa airport. Huwag siya magdahong nga. Ita kay na ako ang tanan niyang maliho. O karon, nagsunod niya. Kung mao, hain siya paingon. Gusto kong masayod, kay may buot kong paninglo niya ng tawhana. Gusto kong kuptan ninyo og tarong ka ng tawhana. Ug dili na makalingkawas pa nining higayona. Yes, boss. Pabutan nga akong pagabot. Kaya ako mismo ang musintensya niya ng tawhana. Matuman, bossing. Ipadaan ako ang inyong location. Nagisabot? Yes, boss. Sige. Nagtuo kang makalingkawas kagikan ako sa dakong kasayon. Sa imong gibuhat nga pagpasakit sa akong anak. Babayron ko ikaw og mahal, Harold. Hello. Andama karamdayon ang helikopter. May mahinungdanon tangad doon. Kaleche. Wiset nga stress. Masamot ang akong stress kung dili ko makatugog tarong. Nakatugra ko kadiyot. O kalit ko nahigmata diyang nasud sa kundam ko sa Cesar. Ah, shit, baby. I so miss you na. Hain ka na pa. Misaad ka na ako. You will always choose me. Pero nganong karon? Ah, shit. Shit. Sakit ni atong Jane kining tanan. Kung wa lang unta siya musud sa esena og manintal ni Cesar, dili unta may magkalagyo karon. Dili unta may tabo nga maproblema kung sama ni ini. Leche. Makita talang kapag usab Jane. I swear, kunis-kunisun ta kang babayhana ka.
Pangitan ta kang buhi animala ka. Bayad si mo pagba sa kong kasing-kasing o sa among relasyon na Cesar. Magpahangin na lang ko sa may veranda. Manikarilyo ko. Pamparelax. Basi padig mo kalma ang akong huna-huna. But shit. Makarelax pag yun ko. Bisan kung mahurot ko pa ang usa ka kahang sigarilyo, it will never relax me. I know nga ito siya karon uban sa leching babae. Misamot na hinuon ang gamingaw akong gipati karon. Tungod din kabugnaw sa hangin nga midapat sa kumpanit. Oh, shit, baby. Come back to me. Oh, sakyanan ka to ni Daddy. Milakaw siya og ingon ni Aron. Yan Aron orasa. Yan Aron ka sa'yo. Asa siya pa ingon na? Ang ako cellphone at wa ibabaw sa side table. Akong kuhaon og tawagan ako si Daddy. Di ara. Come on, Dad. Answer me. Mahurot na dyan ako kit-kit ang akong kuko. Daddy, anong dili ka man mo tubag? The number you have dialed is either shit. or out of coverage area. Dili ko masugot nga dili niya tubagon. Ako dayalon pag-usap. Daddy? Dad? Daddy? Madeline, anong nagmata ka? And why are you calling me? Hain ka! In my room. Liar. Where are you, Daddy? Why? Because I saw you leave. Asa ka pa ingon? May hinungdanon kong lakaw. It's about business here. Liar. Baby. Bisan unsa pa ka nakamanundanon kung may tungod sa negosyo, dili ka mobiya og sama ni ini ka sayo, Daddy. Not unless you have an early flight. Nga you usually tell me sab ahead, which you did not. So asa ka paingon? Tell me, Daddy. May kasayuran ka na ba sa nahipuntangan ni Cesar? Hain siya karon, Daddy. Sultihi ko. Let me handle this, Iya. No. Gusto kong naasay gayon nga ikatubang mo na siya. Ug laban ang gusto kong na ako the very moment nga makuha nimo siya uban sa iyang babay. Let me the one to handle Jane, Daddy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!